Atong tan-awon ang basahon sa Romans chapter 15 verse 16. Gihimo akong sulugon ni Kristo Jesus aron pagalahgad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari ahron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Dili ako mangaha sa pagsultig bisan unsa gawas lamang sa nahimo ni Kristo pinaagi kanako aron paggiya sa mga dili Hudiyo sa pagsunod sa Dios pinaagi sa pulong ug buhat. Sagahom sa mga ilhanan ug mga milagro ug sagahom sa Espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod ni Kristo. Diinhi, kang kinsa nga maayong balita ang kini nga maayong balita. Kini nahisulat, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod ni Kristo. Kini ang maayong balita nga gidala ni Kristo diinhi sa kalibutan. Importante kaayo kini. Kini nga maayong balita mao ang balita sa bag-ong kasabotan. Kinahanglan natong isangyaw kining bag-ong kasabotan sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Ang Dios nagbutang og gidak-on alang sa bag-ong kasabotan nga isangyaw diha sa mga propesiya sa Biblia. Hangtod asa ang gitakda sa Dios nga isangyaw ang maayong balita. Sa tanang nasod sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Kini nga maayong balita, siguradong masangyaw sa tanang kanasoran. Sa matag higayon nga makita nako kini nga bersikulo, basyon nako ang kalig-on. Ang Dios mitukod og daghang mga siyon sa tibok kalibutan. Ang pag-ebanghelyo sa kalibutan natuman dili tungod sa daghang mga siyon, kundi tungod sa mga propesiya. Wala kini nagdepende sa gidaghanon sa mga miyembro o simbahan. Ang Dios aduna nay katuyuan, plano ug tinguha sa pagtuman niini nga buhat. Busa, siya karon nagwahli sa maayong balita ngadto sa tanang kanasoran sa tibok kalibutan. Dakong benepisyo o grasya alang kanato ang pag-apil ni ini nga buluhaton. Apan, kadtong wala makaamgo sa bili sa maayong balita dili mo dawat ni ini. Atong tan-awon ang libro sa Romans chapter 10 verse 14. Apan unsaon man nila pagsangpit kanya kun wala sila motu. Ag unsaon man nila pagtukon wala sila makadungog sa mensahe. Ag unsaon man nila pagkadungog kon walay magwahli niini. Ag unsaon man pagwali sa mensahe kon walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil niya tong nagwahli sa maayong balita. Apan, unsay nahitabo, wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Diinhi, nahisulat nga dili tanang Israelita ang midawat sa maayong balita. Unya, unsa nga kamatuoran ang wala nila gidahwat. Wala nila gidahwat ang kamatuoran sa bag-ong kasabotan. Mga buang-buang gayod sila. Kung gituman pa nila ang bag-ong kasabotan, aduna unta sila'y maayong resulta. Kung makasulod na kita sa gingharian sa Dios, mahimo kitang mga anak sa Dios ug makapanunod sa gingharian sa langit. Ang tanang maayong butang nga, wala pa nato matagam taman din hii sa kalibutan atua sa langit. Ang mga panalangin sa gingharian sa langit dili usa ka, butang nga gihatag kanato sa makadiyot o kuhaon pag-usab, apan usa ka butang nga maato hangtod sa kahangturan. Busa, kung kita mo tan-aw sa mga pagtulunan sa Dios uban, sa atong abli nga espirituhanong mga mata, hingpit natong masabtan ang rason ngano nga kita, kinahanglan nga adunay hugot nga pagtuo sa Dios sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, og sa tibok natong hunna-hunna. Apan, unsay mahitabo niatong dili mo dawat niini. Tan-awon nato kun unsa ang mahitabo sa libro sa 2 Thessalonians chapter 1. Atong tan-awon ang libro sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 7. Og papahulayon kamong nag-antos ingon man usaab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus, gikan sa langit kinuyogan sa iyang gamhanang mga anghel. Dili ba kini nagpasabo sa katapusang paghukom? Mahitabo kini kung moabot ang Dios aron hukman ang kalibutan. Verse 8, muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo alon sa pagsilot niyatong wala mo'ila sa Dios og niyatong wala mo dawat. Sa unsa, sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Kadtong wala mo dawat sa maayong balita pagasilotan. Sa laing pagkasulti, unsa ang wala nila dawata. Sugod sa pagsaylo, apil ang tanang regulasyon sa bag-ong kasabotan. Unsay mahitabo niyatong wala mo tuman sa bag-ong kasabotan. Silotan sila kun moabot ang Dios aron hukman ang kalibutan. Ang pagsilot yan noong nagpasabot nga moadto sa impyerno. Dili ba kini tinuod? Kadtong dili mo dawa sa bag-ong kasabotan mag-antos pag-ayo. Samtang kadtong mo dawat ni ini makaambit sa saad, nga mahimong mga anak sa Dios, ug makaambit sa walay katapusang mga panalangin sa Dios.
Ang Dios tinaw nga, nagpahibalo, kanato ni ini nga kamatuoran. Mao nga ang ebanghelyo maayong balita. Kun dili nato dawaton kining maayong balita, basolan nato kini pag-ayo. Apan kun atong dawaton kining maayong balita ug tumanon kini, nan kini ang labing maayong balita alang kanato. Ang Dios miyanhi niining kalibutana aron sa pagluwas sa katawhan ug nagwahli sa balita sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Busa, kung kita magwahli sa maayong balita, dili kita maghunahuna. Maminaw ba kining tawhanana o dili? Apan pagwahli nga masaligon. Ang pagwahli dili bahin sa pagkahibalo og daghang bersikulo sa Biblia. May sogon lang nga isangyaw, giluwas sa Dios ang katawhan, nga gitakdang mamatay, pinaagi sa bag-ong kasabotan. Tumanon nato ang iyang pulong ug sa ulugon nato ang pagselo. Mga igsoon, lisod ba kini? Dili gayud kini lisod. Atong iwali ang pulong uban ang pagsalig, nga maghunahuna, kini usa ka maayong balita. Ang tanan mo dawat ni ini kon iwali nato kini. Iwali nato ngadto sa tibok kalibutan pinaagi sa pag-ingon, inig-abot sa Dios niining kalibutana alang sa katapusang paghukom, kadtong dili motuman sa maayong balita sa Dios silotan. Dili ba ang pagsilot nagpasabot nga moadto sa impyerno? Apan, dili ba ang Dios nag-ingon nga kadtong mokadawat sa maayong balita, mahimong mga anak ug manununod sa Dios ug makaambit sa walay katapusang saad sa Dios? Kinahanglang iwali usab nato ang maayong balita pinaagi sa pag-ingon, kinahanglan natong dawaton ang maayong balita sa labing madaling panahon. Adunay daghan kaayong balita sa kamatahyon sa kalibutan, apan aduna kitay balita sa kaluwasan, ang Dios tin-awong nagpahibalo kanato ni ini pinaagi sa Biblia karon. Busa, dili kita makawali sa maayong balita kon maglisod kita, nga maghunahuna. Kinahanglan kong memoizon kining tanang butanga aron ako makawali og maayo. Ang maayong balita, wala naglangkob og lisod nga paagi, dili ba? Mahimo ko kining tanan pinaagi kaniya nga naghatag kanako kuso. Huyang ako og kulang sa kuso, busa wala ako'y mahimo, apan ang Dios nagpili kanako og nagpalig-on kanako. Alon akong mabuhat ang tanang mga butaang pinaagi kaniya nga naghatag kanako og kuso. Magbaton kita ni ini nga matang sa pagtuo og dili mabalaka. Kang kinsa man nato itugyan ang tanan natong kabalaka. Kini nahisulat, itugyan ang tanan ninyong mga kabalaka sa Ginoo. Buot kong hangyon kamong tanan nga itugyan ang tanan natong kabalaka ngadto sa Dios. Magpasalamat sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan nga nagtugot kanato nga mabugkos diha sa kamatuoran sa bag-ong kasabotan ug makugihon sa pagwali niining maayong balita ngadto sa tanang katawhan, imbes nga magpakahilom og itago kini sa atong kaugalingon. Daghang salamat.